3.32 milyones ka pisos sa ESF financial assistance gikan sa Provincial Government of Surigao del Norte gi-distribuer. Tag-distribuer ngadto sa mga farmers ng Municipality of Socorro din dakong kalipay ang gibati sa 156 ka mga swine raisers nga nakadawat og tabang gikan sa Kapitolyo ubos sa inisyatibo ni Provincial Governor Lyndon Barbers. Mainumduman sa niaging July 7 ngadto na sa pitsa 11 ning tuig 2025 ang mga technical personnel gikan sa Kapitolyo gi-request niini sa LGU Socorro nga maghimog swine depopulation agi pagasumpo sa ESF infection sa tibuok lungsod. Ang outbreak sa ESF nahimo nga dakong kaguol sa mga namuhi nan baboy apan ang probinsya waya magpasagad kay ang mga didipap na mga baboy gihatagan kini og kompensasyon agig tabang sa pagbakod og pagrecover sa mga nangaguba nga mga panginabuhian. Waya man ini damha sa mga farmers og dili man kini igo nga makahulip sa tibuok sakit sa gibati sa panahon sa pag-atake sa ESF. Dako gayud karadyaw nila na pagpasalamat o gibating kalipay nga miabot kini nga hinabang gikan sa pagagamhanan ng probinsya sa Surigao del Norte isip pagsugod sa seremonya sa pagdistribuer sa cash assistance niadtong Nobyembre 13 tuig 2025 didto sa Socorro Municipal Gym. Maiditon nga gi-welcome ni Mayor Riza Raponcel Tarok Tinkang ang maong programa. Kaiban ang mga kapitanes sa mga barangay, mga napiktuhan sa ESF. Nagpaabot sab sila sa ilang nga mensahe nga pagpasalamat nga ang punong mga barangay nga top 4 sa 12 ka mga barangay nga napiktuhan. Una niini, amo ang barangay Navarro sa kantidad nga 746,000 ngadto sa 35 ka mga mag-uuma. Ikaduha ang barangay Sudlon sa kantidad nga 583,000 ngadto na sa 23 ka mga mag-uuma. Ikatuyo ang barangay in Estrella sa kantidad nga 453,500 pesos ngadto na sa 25 ka mga mag-uuma. Ikaupat ang San Roque 392,000 ngadto sa 23 ka mga farmers. Ikalima ang Honrado sa kantidad nga 259,000 pesos ngadto na sa duha ka mga mag-uuma. Ikaunom ang barangay Siring 252,500 pesos ngadto na taghatag sa 16 ka mga mag-uuma. Ikapito amo ang barangay Pamusaingan sa kantidad nga 209,000 pesos sa upat ini ka mga mag-uuma. Ikawalo ang barangay Sungkoy. Nahatagan sila sa 171,000 sa napuyo ka mga farmers. Ikasiyam ang barangay Tarok sa kantidad nga 114,000 sa 7 ka mga mag-uuma. Ikanapuyo ang barangay Rizal sa kantidad nga 89,500 ngadto na taghatagan ang 8 ka mga mag-uuma. Ika-11 ang barangay Del Pilar sa kantidad nga 35,000 pesos sa duha ka mga mag-uuma. Ika-12 ang barangay Salog sa kantidad nga 15,000 pesos o usa ka mag-uuma. Gitambungan ini ni Board Member Attorney John Cobillan ang maong activity isip pag-representar sa ngayan ni Governor Lyndon Barbers. Ang Municipality of Socorro, so far, amoy pinakadako nga nadawat sa ESF Financial Assistance gikan sa probinsya ug may pinakadaghan nga mga mag-uuma nga naapektuhan. Kini tungod kay ang Socorro amoy pinakadaggang namuhi ng baboy ug ang katapusan amo ang lungsod sa tibuok probinsya na Surigao del Norte nga naigo sa ESF since pa ni adtong pag-atake sa virus sa tuig 2021. Ang atong nasod sumalapas sa Provincial Veterinary Office padayon ini gihapon nga nakigabisog kontra sa ESF kay lagi dili man available ang bakuna niini. Hangjoon lamang matud pa nila na ato mga swine raiser nga i-implementar gajud sa cluster. Ansakto nagpagpanlimpyo ang mga biosecurity measures sa panagang nga pamaagi aron nga malikadan ang naaguman nga mga dilubyo sa ESF. Nanukad gikan diri sa Kapitolyo ini si Maricel Smart Consim Vlogs Mario Conali Simurlan Mulaong. Salamat. Maradyaw na adlaw natong tanan.